What's up, mananap? This is your Jan and only. Ug karon, pamahaw na po na itong tiradahon, no? Kay manamantag mga painit. So karon, na-timingan lang yun, no? Nga napay nabilin nga hotdog. Og atong pinaka-paborito nga goodbye head, no? Og kaning pork nga giprito. So, pag ginahulat ani nila, yato na silang imukbang. Tapos, syempre, di mawala ang fried rice, dira. Fried rice. Alright. Kung syempre, mawala ng tanan, no? Dili lang ang kopiko na ko, no? Pinaka-paborito yun ako ni kopiko. Ang bot lang yun sa inahan ni kopiko. O, ang pinaka-syempre yun nga dili mawala nga to ang bugas. Okay, sugdan na nato, no? Kaya murag gutom na ko ba? Sa oras, no? 10 something na. So, mao na itong pamahaw and mauna po niya itong paniud to siguro. Kay murag ubay-ubay po siya, no? Thank you Lord sa food. Karon, sugdan na nato itong mukbang. Atong pamahaw mukbang. Alright. Huwag patawag ba? Mapay pagungag. Kaya sa maluwag ko. Wala na yung mas heaven pa sa fried rice, tas bulad, tas kape nga pamahaw. Panis yung mga ano nyo dyan. Kalog mo. Lord, thank you. Bulad sa gyud. Goodbye head. Ang gana po na bulad na haul-haul o pinikas ba? Ang bulad. Asa kape. Bulat sa iyo. So, from kuan lang. From prutas to pinaypay to pamahaw. So, ano na to ang tirada dito sa tuwang channel nga random mukbang ano gid. Walay ka nang kuan ba? What time specific food dali no. Unsa lagi ihalad sa tuwa kay kuan ang tirada. Ako kuan na-sold na ko ka lang pan ano lang pero dikit walay kape napatoy kung niagi nga sige magpalit kung mamagkuhan ka ng kape good ng kopi ko magkapera then para magkapera ta diyan ng kopi ko diyan ambot dagkan na kay kopi ko na palit wajud pera rito jud. May giliba ani kopi ko ah. Nga. Andun, meron tag no kopi ko ani oh. Normal.
Moro tong kape. Less tutorial at marunong kay murag lamig kaya mo set up dere ba hotdog, bulag, prito, fried rice. So i-feel sana ko niya kuhan dere no. Set up dere no. Bulag. Kape. Wala lamig kaya. Patay ang bulan, kabalos. Putol-putol ako sa nang. Para naon lang ba? Ah. Nagbulag. Halos taba. Baboy kayo. Brad kuan siya bas maskara. Maskara ba na? Maskara. So set aside sa nato yung mga taba no kay murag. Wala, daghan akong taba. Happy. Pwede mahulot ng kaasong. Okay. Murag gamay na lang no. Pulot na nato ang ato ang fried rice nga isa ka bandihado ganyan no. Thank you, Lord. Bilan ng gamay. Ay, wakab. Wata pamahaw. So, ano lang yun. Kapay, again, na napoy nabilin na isa kabuwad atog og kaning pritong baboy nga. So, again, thank you sa pag-uban sa ko sa atong pamahaw mukbang. So, na po tayo idea ang atong sunod mukbang na. So dagan kayong salamat again sa nagtanaw, sa nag-subscribe sa akong video, and of course mga nag-like
thank you very much. I'll see you guys sa my next mukbang. Bye!